kaigsunan, welcome sa ato ang programa Takna sa Pagtuon. Ani anak kita sa ika-12 nga leksyon o ato kaning hiusahan. Ang uluhan ni ini mga kagalaan, Job's Redeemer. Sa Binisaya, manunubos ni Job. O ngano nga kini nga klase nga title sa tong leksyon maoy gigamit ato kaning mahisgutan karon apan sa dili pa maghimo kita og pinasahi nga pagampo uban kang mampingki. O Diyos na mga gamhanan, ani anasab kami sa pagpangayo sa pinasahi nga kaalam, itugot nga imong balang espiritu, magatinaw sa among mga hunahuna, aron kami makasabot sa mga angay sabton sa leksyon karong semana. O Diyos, sagang salamat sa mga kaigsuonan o mga higala nga kanunay nagapamati nining maong programa. Kay amo kining gipangayo sa ngalan ng Gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Ang ato mga higala nga memory text makita sa Kapitulo 53 sa Isaias, versikulo 4, nagaingon, sa pagkamatuod, gipas-an niya ang atong kasakitan o gipas-an niya ang atong mga kasubanan apan siya giila nato nga binunalan, hinampak sa Dios og sinakit. Mao kini mga higala ang ato ang memory text o nagpunting kani kang Ginoong Hesukristo. Og ngano gani nga sa daghan kaayo mga higala, Pastor Danny og Ma'am Pinky, sa daghan kay nga description about kang Kristo Jesus, no? Atong mahisgutan dinhi at least duha, no? Redeemer og Son of Man. Pero nganong Redeemer sa Binisaya Manunubos. manunubos. Manunubos ba ang Redeemer o manluluwas mao ang Savior? Nganong manunubos? Akong nakita sa tong leksyon mga kagalaan nga dunay particularity in the usage of term, no? Kini manggong manunubos o manluluwas, pwede nimo ni sa kambyo-kambyuhon. Ang iyahang tumong daw maulang. Pero sa atong leksyon, in the case of Job, dili gyud ta sa gitawag nga redeemer or manunubos. Ngano man, ang konsepto mao ni ang pagtubos but ipasabot nga naay usa ka butang nga naprinda ngadto sa lain nga kamot, no? Okay. Panalitan ako na ako'y usa ka rilo. Moadto ko sa pawn shop. Ako didtong iprinda. Mangayo ko og kwarta, ibili na kong akong rilo isip garantiya sa kwarta nga akong gikuha. Okay. Gitubos. Kadtong item nga naa didto, kung dili nako to lokaton, no? Dili to nako lokaton, dili nako tubson, marimati to siya, mahimo na to siya nga property sa tag-iya sa pawn shop. Pwede na to niya ibaligya sa lain, no? Gitawag og auction. Sa kahimtang ni Job ni Job makaisunan mao ni, wala siya sala, inosente siya. Kung mo ingon tag wala siya sala, wala siya makinahanglan og manluluwas. Kay ang sad-an lang mo'y nakinahanglan og manluluwas. Unsa may nahitabo niya? Naa siya giangkon siya sa yawa, naa siya sa puder sa yawa. Though he was innocent, but he was in the possession of Satan. Tungod kay na siya sa posisyon ni Satan, kinahanglan siya og manlulukat. Mo na nga applicable kayo ang pulo nga redeemer sa pagkaagi nga wala siya personal. Ang manluluwas magud para nako mga higala, Pastor Gingging ug Ma'am Pinky mao ni. Ako sa kong kaugalingon naghimo ko og deliberate nga pagpakasala. Grabe ang akong pagpakasala. Unsa may akong gikinahanglan? Ana nga sitwasyon na kinahanglan kog manluluwas. Pero kung inosente ko sama kang Job, pero giangkon ko isip property o propiedad na sayawa, ang gikinahanglan nako manlulukat, ang usa nga mulukat nako. Kay wala man ko'y sala. Giangkon lang ko sa kaaway sa Dios nga mao ang yawa. Muna nahitabo kay Job. Mao mga kagalaan nga sa ato nga Biblia, ang angay unta nga pulo nga gamiton ani dinhi sa Job kapitulo 19 bersikulo 25 nga nagaingon, apan alang kanako nasayod ako nga ang akong manluluwas buhi man, no? Unsa sa English ani, Savior lives or Redeemer lives. Redeemer man dapat manunubos buhi. Maunta ni ang exact gyud nga transliteration sa mao nga pulong mga higala tungod kay sa rason nga gi-explain ni Pastor Danny Palomares nga very meaningful kayo og very appropriate and accurate ang pulong gigamit nga redeemer
nga mao kang Job. Nasabtan niya ang iyang kahimtang. Nasabtan niya. Pastor. Oh, inosente man Oh. siya. Wala siya deliberate nga pagpakasala siyang kaugalingon. Gi-take lang siya, gihimo siya nga naa sa posisyon sa kaaway. Muna kinahanglan siya o redeemer. Actually, ang pagtuo ug ang pagkamatarong ni Job actually, mura to siya mga kahigalaan o gi-experiment ba? Ang panpulong nga experiment mo, di man kay taganahan ana, labi na og kita may mahitabuan, nga ingnon lang tag experimentohan ta, pero mura gid to si Job og laboratory. Microcosm, matod pa nimo. Specimen siya. Microcosm, no? Sa dakong away, pero si specimen siya, nga gihimo dito, murag laboratory ang iyang kinabuhi, gitan-aw gyud sa dautan, sa yawa og sa Ginoo kung asa gyud mubarog si Job. Ug nakita nato nga sa iyang pagkamatarong nakaplagan nga nagpabilin siya nga matarong ug maoy iyang gigamit nga pulong nga redeemer tungod kay kinahanglan siya manunubos, manlulukat sa lain pa nga pagkapulong mga kahigalaan. Okay. Ang pulong pod nga manluluwas also is an appropriate description on the part of God, Ma'am Pinky, no? Kay luwason man punta sa Ginoo. But to be more accurate in the usage of term as applicable in the life of Job, mao to ang gwapo kay nga pagkagamit ang redeemer or manunubos. Pero manluluwas, maayo gihapon kay nga pulong, di ba, Ma'am Pinky? Okay, kanang in the first place kung maghiskot ko ta og manunubos, murag substitutionary asa? Ana nga pagkakuana nga. Siya kibali mo oy atong paglaom kay gawas nga mura bag ingon ani sa diha nga gihimo ang tao. Okay, creator na creator. Unsaon ni nga creation maluwas o matubos human siya iluga sa sala. So there was no way for this creator to save his creation unless he will become the redeemer. Diba? Okay. Oh, murag gikinahanglan gyud ang matawag tag dual function diha sa Ginoo. Kay kung dili siya mahimo manunubos, that means that he should recreate another human being. Ganahan kay ko ang nga konsepto nga imong gipresentar, ma'am, nga in order to save man, Oh, he has to become our redeemer, our redeemer. Kanindot savior. kayo. Okay, O gani, personal pod ang claim ni Job, no? Pag ingon din na sa 19:25, personal ang gigamit niya. Kahibalo ko nga ang ako ang manunubos buhi, ako no? Tungod kay gisabot niya nga adtong panahon na dili siya kaayo nagkinahanglan og manluluwas kay wala man siya sala. Ang iyang gikinahanglan gyud manlulukat og manunubos sa pagkaagi nga gitugutan sa Ginoo nga mahimo siya nga naa sa posisyon sa Satanas. Pero kung balik-balikan nato kung kinsa ang atong Dios, God is both Redeemer and Savior. Jesus Christ, so to speak. tinuod na mga kagalaan. Sa larger picture, sa kalibutan, dili lang sa kinabuhi ni Job, mao to ang nindot kay nga pagka-describe, no? So in other words, Pastor, once a person recognizes the presence or the need of a Savior, sa manulubos o manluluwas, so murag, so nagkinahanglan siya, no? Nga mo take over siyang kaugalingon. So aron nga maka-take over ng panginahanglan, he has to pour out himself. So muna nung dandiya si Job nga nagkumpisal siya sa iyang mga sala. O sa diyang nag-ampo siya alang sa mga kahigalaan niya, that was the time that he was blessed by God. Kana, ma'am, speaking of taking over, kay imo man ang gihisgutan karon nga sa diha nga gi-recognize nimo ang Ginoo, niya siya mo take over. The need of a redeemer. Ang atong leksyon gyud naghisgot specifically kanang term nga son of man. Nganong son of man, Pastor Danny, og unsa may role kanang pag take over or substitution nga concept nga gihimo ni Kristo. Ato kuno nang hisgutan gamay para masabtan sa mga kaigsuonan nato. Actually, ang statement ni Job, kung imong tanaw, no, part lang to silang conversation, Pastor Gingging, but it was a prophetic statement. Kay atong hinumduman nga sa panahon ni Job, wala pa magpakatao si Kristo. So pag ingon niya nga, kahibalo ko nga ako ang manunubos buhi, og siya mupakita dinhi sa yuta, iyahan ang gisulti. Kung imong ilahos sa versikulo 27, kadto nga pagkasulti, nagpuntarya to, messianic to siya nga prophecy, nagpuntarya nga naay mo abot nga usa anak sa tawo. Ngano nga anak sa tawo? Ang nakanindot magud ini nga ang tawo nahulog sa sala.
walay laing remedy, no, nga ang tao mapagawas gikan ni ana nga pagkahulog sa sala. Gawas nga naay usa nga pareha niya nga maoy motindog para sa iyahang for his behalf, no. Panalitan ang bugti karon, nag-ingon man ang balaang kasulatan nga ang suhol sa sala kamatayon. So kining tawo nga nahulog sa sala higala, patay gid siya. Wala na ni siya, wala na laing adtuan niya, no. Mamatay siya dili sa natural nga kamatayon nga atong maagian karon, kung dili sa kamatayon nga gitawag kanang punitive nga kamatayon, kanang silot nga kamatayon mo na siya. Apan ang remedy na ay usa nga parihas niya nga maoy mo puli niya kay tawo magud ang nakasala, Pastor Gingging, dili man anghel. So tungod kay tawo ang nakasala, it needs another man, the same kind, no, of the same quality nga maoy mo puli niya aron nga makaalingkawas siya, ma-acquit siya ni ana nga klase sa pagkasala. Tinuod na Ma'am Pinky o Pastor Danny, salamat sa explanation. Ator kung Ang basahon, Biblia nagpadayag ano. sa Lucas o may bersikulo po ka nga nahunahunaan. Ako nahunahunaan nga bersikulo base sa ato ang leksyon karon, mahitungod sa katong giistorya nimo Pastor Danny nga prophetic nga pagkaistorya ba sa Ginoo, no, kay wa pa man mataw ang Ginoo diha dayon adtong panahon ni Job, mga kahigalaan. Pero kung imong basahon, mao kani ang realization adtong gipadayag sa Ginoo ngadto kang Job, dugay na kayo dinhi sa Lucas kapitulo 2 bersikulo 11 nga nagaingon, kay alang kaninyo na tawo karon sa lungsod ni David ang manluluwas. Kanang pulong nga na tawo, mga kagalaan, mo na gi-explain ni Pastor Danny kaganina nga of the same kind and of the same quality nga ang Ginoo dili magud siya mahimong redeemer og manluluwas nga dili siya mahisusama kanato, dili siya mahimong tao, dili pwede mga higala. Mo na nga giingon dinhi ang term gyud strongly gigamit, alang kaninyo na tao karon sa lungsod ni David ang manluluwas nga mao ang Kristo nga Ginoo. Mao kana mga kaigsuonan ang gipadayag sa atong Biblia, ug mao kani ang realization nga ang iyang pagkatao maoy nag-substitute sa tanan nato nga nabuhat nga pagpakasala. Pinaagi sa iyang pagkamatarong ug sa iyang kamatayon, maunay nagbayad ug naglukat kanato gikan sa pagpakasala. Actually, Pastor, murag lisod kay nato sabton gyud kining the mystery bitaw nga ang Dios mahimo daing tao. Kung dili gid ta well grounded sa unsay nahisulat sa balang kasulatan, kay kining sa Juan 1:1 sa sinugdan mawang pulong ug ang pulong uban kauban sa Dios. Ug moambak ta diri sa 14 ug ang pulong nahimong unod ug nagpuyo uban kanato. So kung ikuan lang nato ni murag simple lang ba nga pagsabot, lisod kayo sa usa ka creator Ginoo nga muluwas siya nga dili siya kasabot og unsay, although siya knowledgeable, siya omniscient na ano, no. So dili gid siya kasabot sa kahimtang sa tawhanon nga kahimtang kun dili siya magpakatao. So in order for that to happen, murag iyag makatong punto nga motubos gud siya sa ato pa iyag gid tang kabuoton sumala sa atong nahimutangan. Kag didto ra siya sa langit, yung mayon siya nga, okay, tubso na mo nako karon murag taphaw ra kaayo na, whereas siya mismo nga wala kaila og sala, nahimo pag yung sala nga mao ang gisakit o gihampak o gilansang sa cross. That means nga siya mo ning puli sa ato sa atong kahimtang kita unta mo makadawat anang nga punishment nga kay ang tao man gyud mo nakasala dili man kay ang Ginoo. So iya nang gikuha nga kahimtang aron masabtan pud nato nga ang Ginoo di ay dili lalim sa iyang pagsakripisyo sa iyang bugtong anak. Damogoy ko ano, kung balik-balik ka na to, Ma'am Pinky, ang motif magud sa dakong away, no, great controversy. Naamagoy claimant na, claimant ba? Kung basahon na to ang Pinaadayag kapitulo 12 bersikulo 6 man ni siguro nga alaot kamo tagayuta kay ni kanaog dinha ang yawa sa inyuha nga puno siya sa kaligutgot. And he became the accuser of the brethren, no? Ang pulong naay mo akusar, usan siya ka legal nga proseso nga naay nag-akusar, naay gi-akusar, naay cause, naay hinungdan kung ngano nga gi-akusar.
So ang tao nahimo ta nga accuse actually atubangan sa universo, no? Who is the accuser? Who is the complainant? Ang yawa. Unsa may kaso ani? Ang tao nahulog sa sala. Unsa may consequence kay nahulog man ang tao sa sala? Kamatayon. Wala na lain nga remedy ana except nga ang tao mamatay kung walay mo puli niya nga tao pud, no? Dili to siya marisolba. Naay usa ka ilustrasyon nga simple kayo nga ako po na siyang gi-adaptar, no? Pinaagi ani higala mga kaisunan nga. Kung pananglitan mapiang kuno ang hulmigas. Kitang tanan kabalo man tag unsay hulmigas. Unsa siya kadako, pila lang ang iyang gibug-aton ug unsa ang structure sa iyang lawas. Napiang siya. Ikaw nga tawo karon si Ma'am Pinky Gulfan, mga 50 kilos ka. Ang imong kamot sakto ang iyang gidak-on. Kusgan ka nga pagka ikaw. Imong hiluton ang hulmigas, no? Kinapiang ang iyang tiil. Unsa kay mahitabo sa hulmigas, no? Natibasan. Matiwasan, no? Ang imong presensya didto, it will create more harm than good, no? So ang mahitabo sa tao higala kung luwason siya sa Ginoo, sa status sa Dios, sa pagka-Dios niya, halangdon, wonderful, gamhanan, ang mahitabo, ang mao nga proseso will do more harm than good para sa tao. So the best remedy ever available is for the God to become like ours, like us, no? Like us. Of the same kind and quality, no? Kaya nga naman, aron mahimo siyang capable nga mohilot sa atong problema ug kana nga problema mo ang problema sa sala. Nindot kayo lang ang pagtulunan mga kagalaan. Mura og simple kayo nga kung bisahon nimo sa Biblia, simple kayo nimo sabton, no? Logical, practical, unya maayo kay nga plastar nga kinahanglan gid ang Ginoo magpakatao sama nato aron maluwas ta. Pero naay mga tao gani partner nga dili makadawat ni ani nga pagtulunan nga dili sila kadawat nga ang Ginoo nahimong tao. Mauna nga na teaching sa unang Arianism dili sila makadawat nga ang Ginoo dili gid pwede mahimong tao kay matter is evil. Mao man na ilaagod, no? So dili pwede, God could not be contained, dili mahimong matter kay kung musulod siya sa matter, May evil po siya. evil na pud siya. Pero sa atong makita, Pastor, sa state ni Jesus sa dire siya, he still retain the full divinity. And he was also full human. Tinuod na mga kagalaan. Pero wa na yan na, murag sa gula, murag na ba'y demarcation ba nga. That in itself is a mystery. Oo, mo lagi na nga. Ang pag-function ana, dili niya gay-rambol ba? So, it came out ang iyang divine function nga gikinahanglan sumala para atong nagpakaon siya sa 5,000, 4,000 ka mga tao. Human maguna nga na normal. Mao. So, that time, he acted as a person with divine power. He was 100% God at the same time 100% man. Amo na Mao ikalindot na. sa atong Ginoo ba? Lisod, misteryo man na god, di man na ma-explain. Mao na mga higala. Pero ang atong gidawat karon ang iyang pagkatao gyud nga pagkasusama kanato nga mo'y mubayad sa sala kay wala may laing pamaagi nga mahimo nga matinubos ta pinaagi sa kuan. Atong hisgutan kuno ning effect sa kamatayon ni Kristo mga kagalaan alang kanato, no? Alang kanato nga mga katawhan nga iyang gitubos o giluwas. Unsa may mahitabo nato sa diha nga atong gi-embrace ni nga pagtulunan nga si Kristo nga Dios nagpakatao unya atong gidawat ang iya ang sakripisyo sa cross. Makapaunsa man nato ni sa atong kinabuhi. Ma'am, gusto na ko ipabasa unta nimo ang Hebrews 2:14 bitaw, ma'am. Hebrews 2:14. Samtang nangita pa si Ma'am Pinky, mga kaigsuunan, mga higala, ang kamatayon ni Kristo, dili to siya basta-basta nga kamatayon. Aron ang maong kamatayon, mapusla na to, ato to siyang dawaton, isip usa ka gitawag substitutionary death. Ang basahon? Palihog daw ko, ma'am. Hebrehanon 2:14. 2:14 nagaingon, busa sanglit kayang ang mga anak umalambit man sa unod ug dugo. Sa maong pagkaagi, siya usab miambit niini. Aron tungod sa kamatayon, pagatawag tangon niya pinaagi sa kamatayon, ang may gahom sa kamatayon nga mao ang yawa. Kung imong tanawon din ha, ang kamatayon ni Kristo actually, 1
first function adto iya mo to'y pagwagtang sa gahom sa kamatayon nga mao ang yawa. Sa to pa nga usa siya ka-passive nga pamaagi sa pag-atake sa yawa. Ang Dios magud lahi ang iyang tirada kay ang yawa active gyud nga pamaagi, no? Offensive kayo ang tirada sa yawa, sakiton kaniya, dauton kaniya. Pero ang gihimo sa Ginoo, passive siya nga sistema, pero ang epekto niya pareha sa active nga ginahimo. Mao. Nagpakamatay siya, it was a passive act, no? Wala man siya gihimo, ni-allow lang siya nga ilansang siya sa cross, patyon siya. It was a passive circumstance, pero ang nahitabo iyahang napakgang ang kamatayon ug ang dugukan ni ini nga mao ang yawa. Mauna ang nakoy mo pag- naging anlan sa atong leksyon og ang ako unmasking unmasking of unmasking. Satan. Ako pong nakita, Pastor, nga ang resulta sa sala nga maong kamatayon, of course, kamatayon man ang gibuhis ni Ginoong Hesus. Wala namang gid puy lain nga angayan nga makaluwas sa tao kay si Ginoong Hesus raman. Kay tanang butang ninyo taa gawa sa tao, basan ang tao di makaluwas sa iyong kaugalingon. So, He is the only person who can save the erring humankind. So mao na siya nga pinaagi sa iyang kamatayon nga makaingon ang yawa nga nakadaog ko kay kuan kanang napatay ra gyud ako. Finally ang Ginoo o ang anak sa Ginoo nga gipaningkamutan niya nga mapatay tong gamay pagani siya katong na-decree nga patyon ang tanang mga bata nga susama ng edad nga ingon nga nayhari nga mupuli. So kana nga kahimtang sa paglansang ni Ginoong Hesus nga iya gyud gibaling gibuhisan sa iyang mismong kinabuhi. Nakaingon gyud ang yawa nga finally nailalom ra gyud ang Ginoo without his knowledge nga mao pud nay kadaugan ni Ginoong Hesus. Nasabtan mo ta nadaan sa yawa, Pastor Danny. Kay giprofesiya magina nga ang anak sa Dios nga mao si Kristo Jesus magpakamatay gyud sa Kalbaryo sa cross, to be more literal, no? Nga nasabtan niya nga kung buhato na sa yawa nga iyang patyon si Ginoong Hesus, nasunod niya ang profesiya o nahibalo siya nga mapildi gyud or sa diha nga iyang gibuhat kana actually nga iya abang gihimong bugat ang maong drama sa kaluwasan. Naghuna-huna siguro siya nga mo back out si Ginoong Hesus sa maong plano. Ay hapit gyud Kusing kadtong mo na siya ang pinakadako. Dili siguro to niya gid intention nga mamatay gid si Ginoong Hesus, pero considering nga sa iyang pagkatawhanon gibugat gid kay niya, gidubli ang sakripisyo, thinking nga mo back out gid ni. Kay ang The Desire of Ages mga kaigsuonan naghatag din ha og brief description, no? But it was a clear description nga kun ang atong manluluwas nga si Ginoong Hesukristo napildi lang siya, he will be lost for eternity. Mo na ang statement ni kung Sister give White. up siya. Kung napildi siya sa yawa, actually di na siya makabalik dito sa langit. And for eternity, mawala siya. Pareha siya sa tao. Pareha siya sa tao nga mawala unta for eternity. Pero nindot lang kaayo kay bisag tao siya in the sense, no, nga iyang gi-assume ang 100% nga pagkatao. Pero iyahang gibutang ang pagsalig niya sa iyang amahan. Moro gina ang diferensya, Pastor Gingging, no? Ang iyang pagsalig sa iyang amahan. Kung naabutaan na mga kaigsuunan, hayahay gihapon ang ato Kana ang bisag dagan sa unsay kinabuhi. mahitabo. Sama sa gihapon sa ato ang estado karon mga kagalaan nga mga panahon nga di ta kasabot, labi na sa bugat kay nga mga kasinatian nga atong maagian, ma'am. Pait kaayo. Sama kang Ginoong Hesus, mas may labi pa bagod ka bugat sa naagian ni Ginoong Hesus kaysa ato Ay, kung wala atong na gyud. tan-awon mga kagalaan ang atong mga pag-antos ug mga kasakitan nga atong giagian, wala ra nay kumingking ikumparar sa naagian sa mga pag-antos ni Ginoong Hesus. Pero kung atong tan-awon mga kagalaan, ang iya arag yun nga gibuhat ang iyang pagsalig ngadto sa iyang amahan. Ug mao kani ang naghimo. He took the risk and it was worth the risk, no? Bisayunan ka kung imong nahunaon nga iyang girisgo ang iyang pagkaanak ug ang iyang pagka-Dios ug mawala sa kalibutan kung napildi pa siya, pero tungod kay ang iyang gisaligan ang iyang amahan. Unya ang kamatayon magrunta niya higala, arang-arang unta po ng heroic death bitaw. Dili maguto heroic death kay he died with the criminals. O, pangit maguto siya, kita karon magtan-aw ta murag okay ra, murag dili ra kayo significant, pero kung naa ta dito sa Roman time mga kaigsuonan nga ang
ang usak ka ngilingig nga kriminal mamatay siya pinaagi sa cross, it is tantamount to lethal injection or firing squad or kanang gitawag nga death penalty, no, capital punishment. Buti pasabot nga makauulaw to siya kung sa karon pa to mura to siya silang katong gipangpatay diri sa Pilipinas pinaagi sa lethal injection. Tinuod. Nasalaan yun. Lain kay siya nga kamatayon. Og Nga akong- murag worth yun nga mo give up siya, ma'am. Pero praise the Lord, no. Ganahan kay ikaw nga wa gid siya mo give up kay kung ni-give up siya, wa na gid tay paglaom mo ta. Akong ikadugang ani, kung sa panahon ni Ginoong Hesus na apay libingan ng mga bayani, di gyud mutugot ang mga Romans. Dili. Kay lubong siya kay. He was identified with the thieves. Oo. Oh, dili Daghan ang gid siya demonstration hero. nga maghimo Oh. karon nga dili gid siya mabutang dito. Dili. Pero- Tinuod na. Oh, yun. Pero mga kagalaan, ang hagit nato mao kini nga suwat sa 1 Juan kapitulo 2 bersikulo 5 apan bisan kinsa nga magabantay sa iyang pulong sa pagkatinuod ang gugma alang sa Dios na hingpit diha kaniya atong mahibaluan nga kita anaa kaniya pinaagi niini siya nga nagaingon nga siya anaa kaniya kinahanglan magkinabuhi sama sa iyang pagkinabuhi. Mao ni ang atong hagit mga kagalaan. Daghan kayong salamat sa iyong pagsunod. I wish nga daghan pa utatag panahon pero miabot ng panahon nga itong tapuson kini. Mao na nga sa dili pa nato ni tapuson dunay usa ka musical rendition nga giandam sa takna sa pagtuon alang kanatong tanan. Lord, I give myself to Thee, just as I am. I have wasted many years of the life that Thou didst redeem by the sacrifice of Thine own life. Take my heart and make it pure. Hear me, my dear Lord. I will love Thee with all my soul. O Diyos sa mga balaan, dili kami mapulaan sa pagsangpit kanunay sa imong hamili nga ngalan. Daghang mga butang amahan nga among masabtan nga impresyon sa Holy Spirit. Diin kami makasabot og dugang unsa di ay kalalom og kaseryoso sa imong katuyuan nga din ikaw nagpakamatay alang sa imong mga katawan nga kung sila mosunod ug motuo diha kanimo makabaton sa kinabuhing dayon luyo sa unang nga kamatayon. O Dios, daghang salamat aning tanan sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Let my mind be guided by Thy Spirit to prepare myself for the promise that You gave, a promise of eternal life. Lead me, guide me, O God, and forgive me. Have mercy upon Thy sinful child. Help us to be strong to face these life's struggles and have this peace in our hearts. Sanctify my heart to be worthy. Let my mind be guided by Thy Spirit to prepare myself for the promise that You give, a promise of eternal life. Sanctify my heart to be worthy. Ay kalimot man. Diha, If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives.